I'm feeling a little emotional today. So, today is Mama's 4th death anniversary and nagkasinabot mi nga mo bisita sa iyahang gipapahuwayan. Maayong adlaw people, so karon kuyog ta maghandom sa mga memories nga nabilin sa ato ang nga inahan ug sama sa atong pagka-emotional today ni kuyog sad ang panahon. For me Jud, I really don't know if I really move on or maybe I'm just keeping myself busy so that I can't remember her. Grabe, di jud magpaawat ang uwan sa among pagduaw sa among inahan. Kadali lang yun sa upat ka tuig ang nilabay sugod nawala siya pero mura ra gyapon og gahapon. Karon bitaw masuya na lang ta sa ubang pamilya nga pwede pagyud makumpleto pero kita ani tama na lang tas ibog sa uban. Di gyapon ko katuo nga nakaya ra nako ang 4 years nga wala na akong inahan kuyog namo. Mga Diyos ako sa kamnamo sa kamaghinay ka Maria o Gloria. Still, longing lang gyapon ta sa pagpangga sa usa ka inahan. Pero kani pagbuot sa Ginoo og dili pagbuot nato. Siguro may mga butang nga kailangan kuhaon kay para kita mahimong lig-on ug sa kanunay independente sa bisan unsa nga bagyo nga moabot sa atoa. Wala ra jud special ani nga video no. Ako lang ni nibisita sa mga special nga tawo sa akong kinabuhi